Gisugat og protesta gikan sa nagkadiang grupo sa Davao City ang paghandom sa People Power Revolution karong adlawa. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, nagtapok ang mga progresibong pundok sa Freedom Park sa Rojas Avenue, Davao City aron handumon ang 39th anniversary sa EDSA People Power Revolution. Ang EDSA People Power Revolution ang nagpalagpot sa diktadoryang rehimen ni anhi Presidente Ferdinand Marcos Sr., amahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. niadtong 1986. Alang sa mga progresibong pundok, agay matud pa nga handumon ang makasaysayanong panghitabo labi pa nga sumala nila wa pay nakabuot nga kausaban tungod nagpabilin pa daw ang political dynasty, korupsyon ug paglapas sa tawhanong katungod. Ato sa ilahang rally, ilaha usab gipalanog ang wa pag-uyon sa mga polisiya ni President Marcos Jr. Parawagan sab nila nga manubag si Vice President Sara Duterte taliwala sa giatubang niini nga impeachment complaint. Apandaan ang midepensa ang kampo sa Vice Presidente nga walay basihan ang mao mga reklamo. Sa karon na Sara malinawon ang gipaygayon nga rally diha sa Freedom Park sa Rojas Avenue, Davao City nga gitabungan sa 60 ka mga rallyista. Sara. Daghang salamat, John D. Esteban.